Straight to the point. Tagantag pagtagad mga kaigsunan kining atong mga hisgutanan karon nga buntaga. Kay niya sa atong sibianan karon mga sukit paminaw ang mga tagtungod, no? Nining nahitabo mga higala nga landslide or kini pagkahugno sa Binaleo landfill. So niya karon sa atong sibianan kay nagpatabang sila nato mga higala niining pagpahigayon og rescue nga medyo dili man ingon ana mahigala ka pinaspasay, no? Kini maong pag-rescue. Siyempre, in the part mga kagalaan sa mga biktima, in the part mga kagalaan sa mga tagtungod, siyempre dinalian yun no? Kinahanglan ta nga kutos mahimo nga madali ni para maluwas ang mga natabunan. Kadtong mga tabunan mao man to mahigala mga direct nga mga biktima. Kining pamilya mga indirect victims kini og kita nga naminaw karon, kita mismo. Apilta na sakitan ani kay kita may mga hidden victims ining laing katalagman nga nahitabo karon mga kaigsunan dinhi sa Cebu City. Straight to the point. Mao kana nga niya sila sa itong sibianan ato ning hinabion karon kay doon na sila mga concern nga ilang ipadangat mga sukit tig paminaw. Kung atong balikan kadtong nahitabo mahigala nga pagkahugno niadtong Enero 8, alas 4 sa hapon mao ning hitabo ang ilang operation kan pa man kayo. Murag normal lang nga operation ba? 4:30 ni nahitabo, nakaingon lagi ko nga ngano man gyud taon. 30 minutos kani paglihok sa CCTV nakuha sa CCTV nga ang yuta mahigala ni dahili kini nga basura makahigala ni dahili sa ubos. Mao ni nga hitabo ang mga sukitig paminaw. So muna nga dunas lay concern kini nga kwan na karon sa sibianan ang mga tagtungod mga sukitig paminaw, no? Okay. So yung pagkagabi ang pag-rescue mga kaigalaan mao ning nahitabo na pagpang-rescue. Okay, dunay mga nakuha mga higala nga mga kaigsuonan nato nga mga naka-survive naa karon sa Tambalanan mga sukitig paminaw. Unya dunay nakuha mga higala nga wa maka-survive in town nga tulo ka buok. Ang atong panghinaot nining 35 pa ka buok mga higala nga hinaot punta nga dunay halo nga lugar sa ilawom nga tuas sila dito. Pero kinahanglan og dinalian mga sukitig paminaw nga pag-rescue. So muna nga niya karon sa sibianan kini mga kumplinan sa to ang mga tagtungod mga higala ini. Okay, sa niya karon mga kailan to tagay pagtagal ato nang giblur ila mga naong mga sukitig paminaw. Kuan sa kabuk 2 4 6 mga 7 ka buok. Okay, ato nga tagay pagtagad mga kailan di lang sila to ipa klaro ila mga naong o ila mga higalang mga pangalan, no? O I don't know kung mo okay ra mo siya mga pangalan di lang. Okay. Alias lang. Sige, ato lang alias, no? Ni karon sa sibianan mga higala, kamo mo oy dunay mga tagtungod nga tuad dito. Okay. So pagkahitabo ini kisa may nagpahibaw ninyo nga nahitabo pagka January 8 nga hugno ning basurahan. Post on Facebook kung man mga online na kuan post. Oo. Ako sir kay tagtungod man ay duol man jud mi nagpuyo sa landfill so pagkahugno ana nga landfill sir nadungog jud namo sa among balay mo to nanagan dan mi padung dito sa site. Okay. So ni dahonog gyud ang yuta. Oh, grabe gyud ang dahonog dugay kay ang pagtingog. So inanay ni nga pagkadahonog? Di largo jud kay siya. Largo kaya nga nakita to sa CCTV mura man gud og kamog inanay dapit. Largo man kay siya sir. Largo gyud. Sus Ginoo ko so taga Binaleo ka. Taga Panoypoy ko sir. Panoypoy. Kay duol naman Panoypoy o Binaleo no? Sir sa Binalyo og sa Konsolasyon. Oo. So kanang ilang landfill sila ang ubos ana mo na among balay. So kamo dito nga naas dool nakabati gyud mo. Nakabati gyud sir. Mo na nagdali gyud migdagan ngadto. Stila no. Kanang ilang opisina ang inyong mga kwan unsa man to asa na-assign sa MRF or to na-assign sa opisina asa man ma-assign? Nasa lang building jud sir. Kay naaman na sila galinganan sa basura so naa din ha ang mga trabahante. Ang uban nga mga trabahante nasa MRF uban nasa warehouse. Oo. So katong imo na sa kwan? Nasa building gyud. Sa building gyud. Wa sa kabantay. Aircon na ilang building? Open man tali na ilahang building sir pero daghan na jud siya mga equipment sa sulod. Oo, nakasulod na mo ana ilang building wala pa. Sige, ako sir permit ko mo soda kay. Oo. Kuan man ko sa mga puro vice president. Oo. Before ana sir sige may complaint nga dili lagi palabayan kay kami na ami diyan ang puyo. Oo.
kuan kanang grabe jud kaayo ang epekto para namo kanang basura dinha. Oo. Example, ang tubig lang namo sir before sa sapa ra mi mo inom. Oo. Kay magamit jud na namo karon dili na namo magamit. Sige Mm. mig reklamo wala jud sila kuan. Katawan ra mi sa manager dinha. Sige Mm. mi balik og kanang sudit to dili ra paminawon. Mm. Kuanon ra jud mi nila. Ikuan pa gyud na sa amo ang kapitan, ang amo sang kapitan wala sad paminawa. Oo. Dili wala jud sila kuan namo ba nga. Pang amo alang tato nga Mm. Safety me. okay lang ang taong na adiha ang basura ang amo lang nga ang amon part sa tubig lang jud mo man jud na mo kinahanglanon mga ibig tubig dili mi tagaan nila kay dili sila ka provide ana ako na nga Oo. kumpanya sir nganong di man sila kahatag namo. Oo. Kaning imo unsa man nimo tuntuas pa sa sulod? Igsuon, sir. Igsuon. Kamo igsuon mo? Kaning imo sa to sa sulod? Imo mama ang trabaho dito ang imo. Akong igsuon man ang usa na iyang bayaw ang igsuonan na niyan naa dito sa kanang area ron ang asaw sa akong igsuon. Oo. So mo na mong gikuan luis kayo taga Talisay mi. Oo. Human kanang iyang bayaw kay taga Minglanilla Tungko. Oo. So tuas lang trabaho dito. Unsa man Oo. ilang mga trabaho dito? Murag naa sa siguro sa galingan sa siguro sir kay bag-o man na 1 month pa man na sila kapin. Bago Okay. pa dai imong kuan? Oo. Kay gikan man yun na siya sa kanang kuan mipsa man tungod sa kuan hagipot kayong kuan mi unta siya dito nakita niya ning kuan na trabaho Oo. Sus Ginoo ko. So imo igsuon bago pa 1 month ang imong bayaw. mausad ka nang nag-una jud tog kuan ang ako ang igsuon human sunod tong bayaw niya. Ang imong igsuon pila na makatuig dito? Dugay-dugay na jud siya, sir. Pag sugod anang basura, na jud na siya diha panginyawat ba nga Oo, makapaskuilag anak. Oo. Ang imong mama dugay-dugay na sa na diha. Sus Ginoo ko. Ang imo unsa man imong Mao na ako nang cousin sir ana adiha ro. pare- Sir president re cousin mi sir. Okay. Ang imo Ako ang papa. Ako anak ang biktima na dito na tabunan. Oo, okay. Ang imo, Brad, Ako ang manghod. yung manghod. So, Tabunan dito. pagkahitabo ini ng January 8, sila, di na ko i-mention mga pangano, nakaditso mo dahil ka na dahunog ang yuta gyud. Kusog ang pagdahunog. Kusog jud kay sir mo nang pag dungog jud nako sa pagdahili. Ako huna basin padong sa amoa kay amoa kilit man. So Oo. largo na kog dagan akong papa kay na stroke man akong papa kong gigakos. Wala man jud siya ni hunong og kanang tingog. Pero pag hunong og tingog wala man dai sa amoa. Tigawas mi. Pagtanaw na mo sa ato na area kay aso naman kay sanan siya. So ako huna hala akong ate. Puto na nagan then mila house dito ya. Pag ato na mo kay natumbagan man sa nasa ang building ano akong ate. Sila. Aircon siguro ng building nyo. Sigado siguro. Kaya sa kadungog, dahunog kang yuta di ay. Murag office siguro. Ang office second floor man daw nila. Wala silang kadungog kay ang ilang equipment nag Andar man. man ang ilang. Oo, nag-andar. Oh, mao nang wala silang akuan kadungog. Oo, mauno kay kung nag-andar ang equipment, kay siging galing, Oo, mao nang sir nga was. wala na madunggi. Mas may pamuda sa gawas, kaya nakadungog pa hinoon mo. Siguro sa sir nana kuno na hindi kuan nga. Andito sa babaw nana na tao nga nakakuan nga diliki na ang basura. Diliki na nya mo to nga. Wala ra sila pakabana, wala sila nag-inform dito sa ubos nga mo na ing ana na. Kakulangan dyan na silang management, sir. Kaya kahibaw na sila nga nagliki. Nga nang wala man sila nag-inform silang mga trabahante sa ubos nga mga hunong, mga hawa. Nagot sila yung safety officer nga nang wala man nila nagamit. Oo. So, kining mga nakasurvive, kailaran ninyo? Actually, sir, ang nagtrabaho dira, akong ate ug ihang bana. Oo. Pag ato na mo, ang iyahang bana mo, dyan siyang nabuang kadiyot kay. Sige, dyan siyang tawag sa kong ate. Siya dyan unang ni kat-kat dira sa nahugno. Bisag ibanlong siya kay pangitaon dyan niya akong ate. Kay naaman siya sa gawa sana pagdahili. Sus, Ginoo ko. So, prosan duha trabahante sila, no? Timingan nga naa sa gawas pagdahili. Sus, Ginoo ko. Paita mga kailan. Sige, inom sa tubig. Inom sa tubig, day. Inom sa tubig. Kahibaw ta sa inyong gibati karon dili malalim, no? Sila nakahibaw sila. Kamo mga silingan na pud mo dito. O pag kahidahili pud kabati sa mo kadungog mo. Kusog yung kapag kadahili sa yuta. Mo dyan siya sin nga, kana gani. Murag sin. Murag sin nga nga lumping gani, sir, nga giana dyan siya maayo. Mm. Murag dump truck nga nadaligid, sir, ba? Murag nagtuumi nga ang bako naligid or ang dump truck naligid niya. Ang Oo. basura naman di ay. Oo.
Sus, Ginoo ko. Ang kamo sa talisay mo, gisa may nagpahibaw na ninyo. Kuan ni pro Facebook mga kuan nila post wadyo ko kakuan kay dili man kay ko akong papa and then unsa man jud ni and then magkuan tag update murag ang trabahoan ni kuan ang asawa sus paggabian na mi ana sila jud di ay Uto, pag kuan nagbaw may pangita og kanang kasakyan kay wa mi service siya nakunta niya yang usa ka igsuon dito sa Mingla moy mitunga og nangari sila diri sa kuan binaliw. Oo. Human mga kuan ingon ko na adto mo ka ng ospital dayon sa North Gin masiguro na pinakaduol. Oo. Na may misulti na kana silang mga tawhana wa pa sila nakagawas wa sila na rescue. Na pa sila maumi ato sila sa area pag mga kuan kadlaw na mi kuan ko na naabay na kuan naaday mi chat siya na arian na lang si Papa, mapakuyugin na lang si imuhang bana. Mo to nakakuha mi og kanang kailer sa namon mi Danila. Tulo sila naghabal-habal sila. Gikuha ang moto mo na among giservice ron. Anto mi naabot ko gahapon mga alas 12 ko sa akong papa. Wala jud sila kuan. Umasikog lakaw pagbalik na ako yung gigatan sila. Kung dili ka mo tagaw-taw, dili sa sila mulihok. Ang kuha manggod, nagkubkub sila sa ilaw, mumang babawala nila kuha itong mga kuha bugat. Na mao'y mudahili unta, kinahalok sila na mudahili kuno. Kung dili jud, kay parehas rata mga kuha ning public servant, kuha jud ta. Kaita, na jud sila kakuwangan. May tingog ang mga tagtungod na, sir, daghang kay may mga laki, sir. Willing mi mutabang, dili sa sila kay safety, para safety kuno namo. Oo. Di jud kuwang jud. Oo. So imo tong manghod? Yung manghod. Oo. Ang imong ate to. Actually, sir, ako man jud ang unang nakapost ang nagpangayog tabang sa Facebook. Kay naratol naman ko, wala ko'y load. So, akong gipost jud, kisay makatawag og rescue. Kay nahunag na ang landfill sa Binali mo to. Ang mga rescue nga nangabot, daw na inangabot og una, sir, pero wala lagi equipment. Muto ang mga nakaluwas jud atong mga nag-una nga na-rescue, ang mga trabahante ra sa gyud nga kahibaw unsay pasikot-sikot ang asa ang mga trabahante nga pwede pa nilang hulbuton. Oo. Kay kadto mga survivors makasulti man to asa dapit ang mga trabahante. Kini mga survivors katong imong igsuon asa man to sa admin to? O naa sa asa man nga area? Nasa galingan lang gihapon. Sa galingan. Kato imong ate mo na sa admin. Sa galingan gihapon. Sa sir. galingan. Ang iyang bana naa sa Sa kuan man na iyang bana, sir, sa gawas man na siya kay kanang murag maintenance man tali na iyang Maintenance. bana. o umuto nga na kuan pud iyang bana in town. Ang imong mama day, ang man siya nasa admin? Nasa sulod sad. Asa mapapa nimo karon? Nasa inyo. Okay. So, ang imong manghod, Wilder to, sir. welder. Tapos sa sulod. Sold sa building. Tasod sa building. So, kini ang mga survivors nakasulti. Kini mga survivors kasagaran asa man dipit sa building nga kuan kuno sila. Sa galingan po ni sila or dito na sa layo-layo ani sila sa area. Ang mga survivor nga nakuha pagka Thursday, sir, kay naa sila mga office na assign. Office. Yan ay nakuha nga duha ka buok nga kauban sa akong ate ni ana lagi to na pag una jud nila nga statement nga duol ra daw sila sa akong ate. Nya kay pag ikaduha karon buntag nakaibaw ko na ting pamauli naman so nagbuwagay na sila. Oo. So ang uban wala kahibaw asa ni punta kay ting pauli naman ang higayon na good. Kung mahinumdum ka, unsa oras sa man gito? Pagka chat nako sa akong ate for 23. Okay. Oh, for 23 jud ni chat ko day asa ka kay nahuno ang ang basura. So pagkadungog na mo nidagan ra man dayon mismo mga 420 jud to siya, sir. Oo. Grabe ano, hapit na ang alas 5 no? Kaya alas 5 mo gawas sa mata sila. Actually, sir, na nakaingon na mo nga 3 ra jud unta na sila taman. Oo. Nya kay gipa-extend daw na kutob alas 5. Uy. Ambot og sakto ba kay si ate panagsa kay sayo man na siya mauli kay alas 3 ra taman. Oo. Basta hay alas 2 ra taman. Oo. Pamahayan sa sir ba kay sa ilang safety. Ila na lang nag-inform nga na kahunla ko na dito. Na may naka-video ana good sir nga. Nay naka-video ana sir nga dako nagliki ang basura nya ngano wala jud ni inform. Kini ato ning klaroon ha kay karon doon ra may nakasulti na ko ani nga murag na bantayan paghuman sa bagyong Tino doon na nakabantay ani nga murag mi kuan na, miliki na. To sir, nag-post pod ko pag human sa bagyong Tino. Nagdahili naman ang yuta dapit sa silo sa amua. So gipost na ko, gitag na ko ang DNR, ang barangay sa Binalyo, i-informin nila. Pero kabaw ka sir, ang giingon na sa taga-opisina nga pahilumon daw ko.
So na kay post ani. Ako, ani po, Ato sir. i-screenshot ang post, babe. Pareho sa ko. Screenshot na to ang post names niya. Ato ipasend na names para magkaroon na to, ha? Straight to the point. Ato nga balikan mga higala, subong pamalandungon in the part sa mga tagtungod, no? Kay bawta mga higala dili malalim ni bugat nga problema. Kalit mo nga di gid malalim. Mo na nga karon ang hilak ni sila mga higala, ako lang kuan pagawas na inyo yung gibati ay mo kakuan lang. Express lang yun. Kay lisod man kaayo, no, nga inani nga sitwasyon. Di lalim ni kay kalit manggod mga higala nga panghitabo. Hantod karon padayon man ta nga nang hinaot, no, nga unta mga sugid tigpaminaw do na pay tsansa. Pero ang ato nakita ron medyo hinay ang mga rescuers matud pa ining mga tagtungod nga niya karon sa tong Sibianan. Unya kini magod mahigala before ni nahitabo kining usa sa tong mga complainants karon nakapost na siya ni kay taga didto man sa Panuypoy. Kini man kong binaliw kuan lang iyang pangalan siguro names ka ato man gi-screenshot ang iyang post names. Ikuan lang siguro gamay kana mo i-crash lang gamay. Okay ra. Sige. Kay kuan man nakapost na siya nga nakabantay siya nga naliki na ni, ha? Kining maong kuan ato kuno ipakita kuno sa kuan names. Kini ni ang dire sa atong social media platforms mga sukid tigpaminaw. Kining maong sitwasyon, ha? Kay mao ni ang nahitabo in town, mga kaigalaan. Unya pagpang-rescue na ni anang January 8, kana magong pagka pinaspasay ang tang rescue makuha to nila. Ang doon na may mga nangabuhi. 12 kabok niya mga survivors day. Karon ang kwinta mahigalas na matay tulo. Doon na pa'y 30 na po ilain. Duha Oh. Wala dito na ko. Tulo man gahapon, di ba? Oh. 12 ang injured nga naa sa ospital. Ang una yun nakuha usa pa man to kapatay. Nya gahapon 4:30 nakakuha usa. Pag 6:30 nakakuha usa. Then- Mo nang tulo. No, ato lang i-check ron sa atong kung unsay latest mga sugid paminaw karon. Kay naay ikatulo kagabi iday, no, Dayken. O sige, so ato ning tagag pagtagad mga sugid paminaw kay kabawta sa gibati sa tagtungod karon nga pait gyud kayo dili lalim ni mga higala di man kanang kalit nga panghitabo, no. So kining usa na to mga kagalaan sa o ato ni sa tagsaon karon mga tagtungod ni sila ni ining upat pa ka mga kaigsuuna na to nga tuwa pa in taon sa ilaw mga sugid paminaw. So naglaom sila. Of course ato mga pagampo, no, nga kini ni ang okay pa ato sila mga sugid paminaw. January 8 manggod kanang pagka January 8 pag adto sa mga rescuers daghan pa ang mga tingog nga mga singgit. Kamo nga nangadto nakadungog mo? Oh, kadungog jud sir. Uy. Sir, na Oh. ako magsagit nga. Magpatabang sila sa ilaw, pero Oo. nisulti mi nila nga. Lain na pwede rin nagsagit. Iguro nila lilion. Oo. Sus Ginoo ko. O ni mga higala, no, nga panghitabo dito sa may Binaleo mga sukid paminaw. Atong tagag pagtagad atong i-contact sila dito ang atong mga rescuers dito mga sukid paminaw. Niining kuan. Ang kining post ko no naka-post man ning atong complainant. November 11, 2025. Mao ni nga post mo ni. Ato ko na paminaw na ni say audio. Okay kini. November 10, 2025 naka-post pa sila. na matabang ni guys. Mm. Pa ka ni guys. Hindi naman ni guys. Sapa na din. Amo sapa sila dili na magamit na Mo ni sapa. tungod sa ilahang hugaw nga naa diha. Mm. Sa mo. Kaya pa akong ate din. Mo ni siyang kuana. Nibigay na ko na sir. Kay bawo na dyan silang naglihok na ng basura. Wala na sa atong kapitan, wala na jud sila. So mo ni pag November 10 ni mga post ni nibigay na. Mo na padong ang basura diha sa may kanal sa may sapa kay nibigay na dito daan. Oo, nya giingnan ra mo kapitan sir nga pahilomon kay dili na nila concerned kay konsolasyon na nabilong. Uy. Okay, so mo ning hitabo ang mga sukiting pamilya. Mo ni ang sapa ninyo. Tubigaw ta mo. So kini mga basura gikan dito sa landfill ni adto sa sapa. Mao na sir. So mo na nga naka-post mo anang November 10 pa lang 2025 nga doon nagi kakulian na.
Oho. Sige, mauning hitabo ang mga sukitig paminaw, no? Kinini ang nahitabo dito. Ato sa checks kasama Jane Gallardo, dito sa area day. Ato pangamustahon, kumusta naman ang ilang search and rescue operation sa pagkakaroon dito sa area? Straight to the point. Kay kagahapon, dito mo tibok gabi dito magin mo. Dito, Ay presyon. wala may uli-uli, sir. Why tugtog? Wala. No, diin man mo nag-standby dito nagbutang kay ako man inang gapon nga magbutang og tent. Oh, nami sa tent ron. Nana sa tent mo. Oh, pero gahapon sa mga kuan mga 2 una ko may kuan nila nang gahot ko nila ako silang giyaw-yawan na jud nangayog tabang. Dili ra jud ako na pa yung kuan si nakadungawin unya ra sa ma'am kanang paminawa sa mi dili jud di na maoy nyo ang kuan. Kay bawo mi risgo pero ato paning kamuta magtinabangay. Dili pwede ma'am kay mao ni mo daghan kay sila rason. Oo. Umantod na kanang mi kuan ko sa tent balik naman sad mga 24 oras wa gihapon. Okay. Sige. Si atong balikan at checks kasama Jane Gallardo mga kaigalaan onya at least basi ato sa mahinabi ron ka mga kaigalaan si kasamang si Consul Dave Tumulak kay tapos sa area mga sukitig paminaw. Okay. Ato i-check si kasamang Jane Gallardo. Kumusta naman diha sa area ron na kasamang Jane? Basin og kumusta man ang ilang rescue search and rescue operation? Ay kini kung tagtungod mahigala bida nakabantay sila. Tibok gabi gud na aslat June 8 tibok gabi. Tibok adlaw sad kagahapon. Nya kagabi dito gap mo. Naa sa gihapon. Wala siya may biya-biya dito, attorney. Kumupi yung may balik may ane, sir, unsa man kumusta naman? Ay ma'am, wala pa joy kuan. So, pag kuan ako, ambot lang wala nagpicture man ko ato. Pero wala ko kanang kuan sa akong cellphone siguro kay maun na unsa to nasiba to wa. Nakita na ko ang mga kuan ning BFP na nagbitbit sila ang mga equipment umanaas ato'y nagbitbit og kanang body bag nagi-fold lang wala sila nakuha jud nagbuntag na lang. So mo ni ang padayon nga rescue. Oh, gahapon na sir. Gahapon na. Pag human na sa kanang kuan sir, pagkuha na sa patay diha sa kuan o kanang gikubkuban ng bakho. Oh. Nagyaw-yaw na kuan na human na miingon na sir, kami nalay mo kaut. Oh, diha man nas babaw man na ang kuan gikubkuban nila ang ilaw kay mahagsa lagi. Unsa man pagkuan ana na ang babaw kuan unta nag mga kuan bugat aron mugaan siya unsay pamaagi pag tinabangay dili sa sila magpatabang. Kay ba may gikapoy binarog dito? Actually, sir, naaman siya mga trabahante nga suhito gid sa building. Oo. Moto na ay anlang akong ate ni ingon siya ni coordinate mi sa ilahang head nga pwede ba nga naay isa ka trabahante nga suhito sa building nga mukuyog sa rescue para makahibaw unsay kay naam na halo ang ilalom. Oo. Moto dili ra man gihapon. Kay ato pa hinaot ba nga kato inyong mga parintito pa to sa halo bitaw nga area. Bahala gigutom na to sila ron. Oh. Katong gikubkuban sa kana diha dapita sir ona. Oh. Gibira na nakan na mao nay nangayog tabang tong pagkuan pizza sa gabi Pero mga suko man hinuon ug tudluan asa ang nangayog tabang sir kay kahibaw daw sila sa ilang gibuhat ilahan na daw ng jurisdiction. Natanawag ko nilang gikuan nagbarug-barug ra na sir pag Magtapok sir pero walay daig balik. All out na Pag mao na murag gikuha na siguro ng patayng lawas ana pag na sir. Buhi biya na sir, unta sir. Katong usa nga gitagag oxygen kailan man to? Mao to siya. Kinsa man to, Duha na sila sir, duha na Duha. sila gitagag oxygen. Oh, Duha day. Kaila mo ana? kaila. Kinsa man to si? Ang babae sir kay si Rowena to. Ang usa? Ang isa kay katong James daw. Ang pangan katong naa diha sa kilid. Oh, so dito sila kanana ang napiit ni sila gitagag oxygen dito. Ang katong Rowena sir kay nakita na dayon to siya pagka hitabo gyud dayon niya Oo. ang gipa. Kunan siya napiit siya dito. Naipit daw to siya. Sus Ginoo ko. Nakanaon nang gikuan kay mi pull out na sila 24 hours na nila o nagakuha man. Miingon na ang tagtungod, sir, kami nalay mo kaut na sir. Kami nalay mo pala sir. Kung di mo kami mangita sa pateng lawas sir. Wa lang mura gitabuna o gikakabaw. Wa may kasabutan lang style diha. Pero daghan kay mga rescuers nga tuwa dito, pati daghana. Daghan pero walay ko answer dili gid ingon nga. Oo. Ingon man sila nga by batch magtapok kay man hinuon mo adto ra dito lilion og buhi pa balik dayon. Unsa man ni ilang So katong Rowena buhi pa ta to gitagag buhi oxygen. pa to hasta tong Wa makuha nila pag nakuha nila patay na. patay na hasta tong James sir. Ang naipit ato sir kay Anang ubos gikuan ra na niya. Mahayan kay sir ba nga buhi pa unta niya wala nila nangitag paagi nga aron jud mahulbot. Oo, pastilan.
si kasaman Jane Gallardo to akaron sa area sa may Binaleo mga sugid ti paminato sa i-check no. Kumusta unsay latest dia Jane? Kumusta unsay dugang mga pamaagi nga mapaspas ang rescue operation kay mao ni ang reklamo sa mga tagtungod nga medyo ilang obserbasyon din ha nga medyo hinay ang rescue operation. Unya ang mga ambulansya kagahapon sa akong pangutana nimo tibok buntag nga dito ka way ambulansya nga ni gawas gikan dito sa Binaleo landfill. So pagkahapon na doon na may nakuha pero patay 4:30. Pagkagabi 6:30 doon na ilang nakuha pero patay gihapon. So mo ning hitabua. Kumusta karong mga orasa kasama nga Jane? Kumusta da Jane? DYHP. RMN Report. Yes, Attorney Rufil, aniya gyapon ta karon din live sa may barangay Binaleo ning Dakbayan sa Sugbo diin atong makita nga padayon gihapon ang gihimong search and rescue operations sa atong mga otoridad dinhi sa maong dapit Attorney Rufil. Gani dunay naarata diri dapit sa babaw gyud kay gibawala na gyud Attorney Rufil ang pagsulod sa maong area, gi-cordon na gyud pud nila ang kining maong dapit nga wala gyud lahi nga baka sulod dinhi ang mga individual nga dili apil sa maong rescue operations Attorney Rufil. Gani na sila gikubkub diri karon sa maong area kay dunay duha matod pa nga ilahang kuhaunon ilawom ni ining kaning machine nila Attorney Rufil nga ilahang gigamit nga panggaling sa ilahang basura. Gani ato nang makita kay kagahapon sa pagsusi nato dinhi wala pa ninilugwa ang kining machine nila Attorney Rufil nga inugaling sa basura. Pero karon nga atong nakita karon dinhi kay hayag na maragi pangutol gini nila ang mga kahoy, hayag na kayo niya makita na po nato ang kaning machine gid nila nga galinganan sa ilahang mga basura nga nilugwa na gid Attorney Rufil. So atong nakita dinhi na ginahinay og welding ang kining mga trabahante pud ni Attorney Rufil sa kining prime waste nya napod ang ato ang taga nagkalain-lain nga mga rescuers ato mga BFP mas nikuan sila karon Attorney Rufil kay ang ilahang bakho gipaduol na gyud nila maayo diri diin gi hinay-hinay na pud nila og kuha ang kining mga scene or kato mga basura nga So kanang naapod sa area babaw. karon nga naa sa may galingan nila naay duha ka tawo nga ilang kuhaunon. Yes, Attorney Rufil, gani doon natin nakita po din hino nga nag-andam po sila og oxygen Attorney Rufil sa atong nabarugan kay dunay matud pat duha ang napiit. Last nakuha Attorney Rufil kagahapon katong si Ma'am Rowena o katong engineer nga si James mao to ang last. Apa na subo lang gid kaayo pamalandungon Attorney Rufil nga nakalas gid to ang duha ka gabi maong tulo na ang kumpirmadong patay niini nga maong pagdahili sa mga basura. Apan karon naning kamot pod ang ato ang mga rescuers gyud Attorney Rufil nga makuha ni nila ang kining duha nga ilahang kuhaunon ron apan doon natin nakuha nga impormasyon nga medyo grabe ang pagkapiit gid nila diri sa ilawom kay mga bugat man kaayo kaning mga beam kining mga machine Attorney Rufil kay medyo na ilaw manggod sila sa kaning galinganan. So mao ning nagwelding ron ang ato ang mga rescuers na ginahinay lang gid sila Attorney Rufil kay ang ilang gikabalakan basin pod og mahugno dinhi sa babaw dapit kay medyo na ilaw manggod ang ilang kuhaunon ron mao ni atong tagaan gyud og pagtagad labi na gyud og makuha na nila no. Hopefully responsive lang unta ang kining duha nga kuan nga kanilahang kuhaunon kay dunay ubay-ubay pagyud in town Attorney Rufil nga mga kabanay ang gapaabot dinhi sa babaw sila pasudla wala na gid sila pasudla didto nagatang na pud ang mga kapulisan nato kay medyo modaghan man gud ang tawo mao nang diri na lang tad sa bunto dapit sa babaw Attorney Rufil nagpaabot pud ang mga kabanay diri kung unsa ang update kay sukad kagahapon pa nay mga kabanay diri nga sukad pa gid atong pagkahitabo wanay uli-uli Attorney Rufil kay wala gihapon sila update sa pagkakaron niya Karon gibutangan nag-tent daron gibutangan tent para sa mga kabanay. Mga ato ang nakita din hi Attorney Rufil na IPP la ka mga tent pod nga gibutang dinhi pero mas daghan man gud ato makita Attorney Rufil ang kani ganing mga sakyanan sa atong mga rescuers niya tungod sa kahagipot gyud
sa lugar dinhi mao na nga gamay ra kay ato makita pod nga tent. Hinuon dunay mga kabanay gyud Attorney Rofil nga niduol pod gyud sa mong area, nakanaog gyud sila apan wala gyud sila ingon nga gipasud ni sa dapit nga gikordona na gyud Attorney Rofil. So mao ni ang atong tan-awon kung kinsa ni ang ilahang gikuha pod diri sa ilawom sa kaning machine, kaning duha ka mga individual ato po ning taon, babae ba ni og lalaki, taga diin ni sila Attorney Rofil og labi na gyud nga naaba ka diri pod ang ilahang Pero kabanay ato sa nakita, pagkakaroon. Jane, so far ka ng mga rescuers, nagdasag portable oxygen. But pasabot, naglaom sila nga buhi na. Kanang nailang giugkatron. Tinuod gid Attorney Rofil naa gid ta karon dinhi nakita nga mga portable nga oxygen gid Attorney Rofil. Okay, so gamay lang ha. Gamay lang, Jen. Kay aron nga to maklaro ni karon. Kay di amo ko ng mga tagtungod lagi. Ang ato nga panghinaot o magkahunghong ka diha nga paspas-paspasin ninyo gamay o basi makitaan po nimo si Dave Tumulak diha karon. Straight to the point. Ato nga balikan mahigalan to mga complainants karon kay luoy in taon kayo mga kagalaan ning mao nga sitwasyon di ta ma kasimpatiya ta nila mahigala kay di magilalim kanang ikaw may tagtungod no nya mga mahalas kinabuhi to apa karon didto mga higala wa pa maugkat di sa mahimutang. In fact pagka kanang tibok gabi pitsa utso mahigala tibok gabi ikaduhang gabi ninyo kagabi nga didto mo nangatog. Liman ka na asa sa tent pang higala tanawa ra gud names ang kwan mao ni ang ilang sitwasyon no kagabi mahigala naa na tong kwan names katong ilang kwan katong mga picture kasamang kwan atong taga kani mao ni ang mga tagtungod in taon nga gibutangan ditog tent sa gawas unsa may gibanig-banig ninyo dito Sako, karton. Karton. Ang uban naghigda lang sa bangko, wala na si sugagi kuan na ra nagkanang kuan cellphone. Kami nagdalaan ng portable nga solar lamp, sir. Kay walay suga din ha. what mo provide dito sa Wala. management Ingon Dila na adira, sir. Para sa nagmisa dito na pare. Mm. O gibili niya ang mahal na beren o kanang Isos. Wala ra jud action niya. oh so nagmisa ang pare dito Mas kignit-ngit kay nagkuan ra jud silang mga cellphone na igug kanang kuan nila na flashlight, maori jud duman after sa misa nangatag silang snack. So mo inyong sitwasyon dito wa kamo rin nagdag at least di mo magkarap-karap dito. Kami dito kung kuan na lang sad asay naay magsiga na sakyanan dito sad mi. So tibok gabi anang kuan wa mo itog tibok gabi kan pitsa otso bantay gyud mo do na pay mga ambulance nga sige panggawas ana sige paghakot o mga survivors. Wala, sir. Pag Standby dito ang ambulance sa kuan. Mm. Dito sa murag command center siguro to nila. Oo. Ang katong sige hinakutay sa mga survivors ana mga sayo-sayo pa. sayo pa sa... Adlawan pa nya pagkagabi na apay gamay. O, pagka... Kuan gyud ana, sir, na naidaghang ambulance, katuging pagtawag yun niya. Kay ang... Nada ato nga survivor, kay si Kuan raman to kuya no? Si Masoy raman to. Si Masoy, si Miss Ann, si Tulurom to no? Nya ang uban kay... Ambot lang anong... sunod naman to katog sila. mo pinaka main jud ato nga time nga nada jud laho sa ambulansya. Kinangagim na sa ato. So kay ato ning tagapagtagad mahigala tong balikan sa kasamang Jane Gallardo sa dugang report dito sa area mga higala. Unya atong tawgon siguro si Consul Dave Tumulak sa naniday no sa part mga kagalaan sa atong mga rescuers o kumusta kay do na mga uban pod nag-observe marag hinay unya ang pagbutang unta og kuan ba gibangilan na diha para nga dili mo bigay og dugang no gibangilan crane ba kanang naa or unsa ba kaha no kay karon tibok kagabi pitsa utso wa sa ito kagabi na po didto na po sila so kagabi medyo padayon gyapon ang ilang rescue operation dito. Gabi sir kay gipabalhin man mi nila sa tent didto man jud unta mi sa kanang site dire at bang jud mi makita na mo tanan nilang lihok if naglihok ba sila or wala pero gabi kay gipabalhin mi nila sa tent kay magsugod na jud daw sila og kanang panglangtang jud daw sa mga atop sa mga beam didto pero wala pa man. Mga kuan mga 1 or 2 mo siguro kung may balik dito kay nagkuha ko sa akong cellphone nag-charge ko. Naa sila ng kuan nagmanumano ra sila. So nagkuan tanaw ra jud ko wa ko naka-save wa ko naka-video siguro wa na save sa akong cellphone pero tanaw jud kita jud sa akong duha ka mata na nagkuan sa sila dito pero iguro man naglili nagkuan umoto na ako nakita na naay nagdag badibag na gifold lang wala sila nakuha. Kini imong sister imong ate nga didto unsa man ni ang iyang bana na ang trabaho siya na ang trabaho dito pero kini imong
sister mo oy tuwa sa sulod, ang bana mo ay Sa gawas. sa gawas. Nasa rin anak? Na sila'y anak duha. Duha ka buok ilang anak. Mm. Sus, Ginoo ko. Pero lahi sa balay ninyo. Lahi. Silingan mo. O, silingan. Tapad ilaha sa amuan. Oo. Kano sa man last ninyong istorya? Last dyan namang storya kay pagkuan. Unsa man ta? Kanang pizza 8, adlaw nga Huwebes nagkaistoryahe pa mo. Oh, pagka-otso man jud kay kuan man na siya before na siya mo lakaw sa iyang trabahoan mo apit man jud na siya sa amua mo. Mm. Ingon pa man na siya sa kong papa nga adto na ko pa. Mm. Eh na-stroke man si papa man ang hidyo na siya igabot niya unahon niya adto si papa. Mm. Mo na jud toy last na mo niya. Ay, may katulad pag message niya about sa tiles, if nanaba ang Mm. Kuan actually sir bawal jud among kalagutan jud sir kay bawal sila cellphone if naa Oo. jud unta to sila cellphone maka-communicate sila sa ilalom if asa sila namo pwede pangitaon. Oh. Unya kay bawalan man sila cellphone kay So dili sa kadag cellphone while tuwa sa trabaho. oh, i-terminate man nila, sir, ang masakpan nga naidang cellphone. Sus Ginoo ko. Ano ha? Kana siyang kuha na dahil karon nisisiti na ba ng cellphone. No? So, samtang magtrabaho, ang cellphone ibilin. Bilin. Nakachat pa na siya pagka alas 9 man tingali to. Mangutan na siya naaba ang iyahang panday kay nagpatrabaho na siya sa iyang balay kay nakadawat lagi pag December. Nangutan na siya sa mua og naaba ang iyang panday. Mo na dito iyang last na chat, sir. Pila may edad ng iyang mga anak? Kuan iyang kamagwangan kay 19 actually sir tulo na pero ang isa kay anak man niya sa iyang first nga husband so kanan lang duha ang kamagwangan niya 19 Oh. first year college niya ang iyang ikaduha kay senior high pa grade 11 Kung pila may edad ng senior high? kuan 17 siguro Oo. Sige. Ato i-check si Kunsel dito mulat nanas tong nga linya. Aron nga kwan. Aron nga matagan to pagtagad mga kaigalaan. Lahat ng tanong, straight to the point. Konsel Dave Tumulak, mayong buntag Kons. Okay, gamay lang kay mga higala ha. Kay tuwa sa area mga kigalaan si Konsel Dave. Siya maoy usa mahigala sa kwan no atong Cebu City Councilor mga kigalaan og sila pod maoy kwan ini kauban ini mahigala sa mga taga CDRRMO. So ato ning pagtagad mahigala no karon mga panahon na para ato makuha ang dugang update nini nga maong panghitabo didto mga sukid tig paminaw. So mo ni ang ilang padayon nga kuan unsa man bako kuan inig isa ni murag may mada. sir nga ang bako kanang bakit sir naglumping-lumping ra siya sa atop nga kandos niya way mada makapikon jud kay sa tan-awon sir. Na kay video Na pod. ko'y video anang kandos-kandos ra naglumping-lumping ra siya atop instead of manangtang siya didto giuna pa niya glumping-lumping ang atop. Masuko ba pag makakuha Sige. gani. Ato pakuha ral, palikoral. Nasa tuloy niya karon si Konsel Dave Tumulak ato sa pagtagad mga sukid tig paminaw aron nga atong masuta unsay latest dito mahigalas pagpahigayon sa search and rescue operation dito sa maong lugar mga sukid tig paminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Atong chairman sa City Disaster Risk Reduction and Management Council si Konsel Dave Tumulak. Konsel Dave, mayong buntag. May buntag dia, Attorney Rofil, may buntag sa mga tigpaminaw. Yeah, live taron sa DYH PRM Cebu og sa IFM og ni asa mo sibianan ang pipila sa mga tagtungod Konsel Dave nga nanganhig taon sila kay nagpatabang sila medyo matod pa sa ilang obserbasyon medyo hinay kuno ang pagpahigayon sa pagrescue. Pwede ba nito ning pangitaag pamaagi nga medyo mapaspas-paspas ka ha konsehal? Yes, sugod kagahapon hantod karon attorney di ako dali karon. Usa sa ato ang gitan-aw magud ni attorney ang safety sa ato ang mga rescuers. Sa dihang atong nasuta kagahapon adlaw nga nagpadayon hantod karon nagpadayon ni og lihok no kini bitawng landfill mga basura karon. Kunya atong ihulagway na kining ilang edipisyo tapad ni sa katong bundok kay sa mga basura nga mao ay hinungdan sa pagpulpa o pagdahili sa mga basura ug didto ni miigo diri sa likod nga bahin sa ilahang building hangtod na ngadto sa ilahang atop. Ang pag-rescue nato ani Attorney Rofil giuna usa nato ang paghatbutang og mga bangil sa mga kanibitong mga trusses ng mga putaw
Kay kuyaw kaayo ug ang ato niya mga rescuers amo mo niya ngadto sa ilawom. And ato sang nakita po dito sa ilawom sa Tornado Field, nagsagol ni ang basura, mga heavy equipment, ubang mga gamit sa maong edipisyo. Yun lang gimanumano gini sa pagkuha. O niya, bangila naman nila ang trusses. Ya, doon na po tayo machine, heavy equipment, na mausay mo kupot sa mga trusses diri sa ibabaw. Ilan ni gihigtan. Ya, padung diri sa, dili ba mahulpa ba? So, tinuod na nga lisod yun, risgo kayo sa part, kay dili lang kay ang mga debris o atong gibantayan, ang kinisang kabaho yun dito sa ilawom. Minus sa hangin dito dapita. Muna nga doon na tayo mga rescuers, nagdana sila og mga face mask, nagdana silang mga oxygen para sa posible nga ato ang makuha dito. O ingon man sa ato sang mga rescuers. Doon na gipangputol nga mga trusses para sa ingon makasud ang ato ang mga responders, ang mga scene gihinahinay na ni sa pagkuha. Sukad pagkagahapon para natuas ang mga rescuers, luwas pod ang ilang pagsud o ingon man ang paggawas. Kay usas nakita nga problema, makita man gani tuod, pero ang pagsud mo ug ang pagpagawas sa lawas, mao sunay usas mga nakahamper. Doon na tayo nakita gani karon doon na duha. Naiduha. Doon na tayo nakita, duha. Kanang dapit sa may makina, dapit sa may makina, no? Diri dapit sa may likod o kanang dapit sa may conveyor. Oho. Doon na Dahil nakita na. doon na tayo mga sign of life pa nga naa diha, Konsyal. Kagabi pag pauli na ko kagabi mitabang naman ang kining mga mining companies. Kay nanghuwa man ta nila o mga radar. Doon ay signs of life duha ka buok. Dito sa sulod mao ni atong kumbati ron sa ato ang mga rescuers. Ang atong rescuers sa Tornado Field, 24 oras nila sila panya puli-puli. No? Dili man pwede og magdugay ang ato ang rescuers dito sa sulod. Magpuli-puli na sila at Tornado Field o niya mag-briefing sa di pamusod ang laing grupo, mag-briefing na sad sultihan og unsay senaryo dito sa ilawom para pod taon ang atong mga rescuers makahibaw sila unsay risgo. So aside ini sa Cebu City nato nga mga rescuers, unsa pa nga mga LGUs o guban nga mga units ang nitabang nato karon, Konsyal Dave? Niabot na ang taga Compostela, Danao, Talisay, Mandaue, Toledo, Balamban. Nangabot na apil gani ang Atlas, nitabang na ang Atlas para sa pagluwas kay ato man ni silang puli-pulihon para makapahuway pud sila. Karon sad shifting sad ni karon, uli sa ning uban. Kunya karon nagabot-abot na pod ang uban. Apil na sad ini ang Armed Forces of the Philippines, apil ng Coast Guard, PNP, K9 Dog. Naagid naghugpong gid ang tanan diri para sa safely pagkuha aning ubang mga victims nga naa paron sa ilawom. Kini mga K9 dogs, importante kay ni Konsyal, karon nga makatuod hain dapit ni mga tawo nga to pa sa sulod. Mausad na problema sad namo nga nakita Attorney Rufil, no? Mausab ang sense of smell sa iro, nag-abot ito sa sulod. Oho. Gumikan sa mga basura. Mao ba? Oo, mao na atong naproblemahan. Kanya ang iro sa iligsod niya dito, pagdawson dayon sa handler kay para magmo-action og kalipong pod ang iro. Oho, sumunang challenge gyud kayo. Konsyal Dave, amo kang hangyo ono nga mo tawag mi nimo balik sa Messenger para makita sa kanamo nya di adiri ang mga kuan pod, di adiri ang mga tagtungod in town. Nini mga biktima nga ni anhi sa Sibianan DYHP, nagpatabang sila, gusto sila nga mapadangat diha sa atong mga otoridad o sa mga dugang pamaagi nga mapaspas kining pagpahigayon sa rescue, Konsyal. Mausa na usa sa akong problema sad karon, Attorney Rufil. Kay kagabi nakadawat sad ko og message gikan sa atong kapulisan. Na sa ilahang drone shots na nagrekomendar nga kining ato ang ground zero ang atong mga rescuers pa atrason. Uy, Gumikan kay naglihok ang yuta? basura dito sa ibabaw. Ang basura?
Yes, oo mo na nga gipaari ko sa iyo ni Mayor Nestor unsay posible nga among pagabuhaton nanawag sad ko sa management mga structural engineers na to para hingpit gyud nga sila gay makatan-aw og unsa ka risgo ba og okay ra ba kay maluoy punta sa atong mga rescuers nga naa ra ba in town sa ilawom ron. Sige ron og pangita aning mga biktima. Nara ba kay Wala data na, diha wala sa imong akong cellphone? priority. Konsehal, nara ba kay data diha para makatawag Miss Messenger? Yes. Yes, attorney. Sige, mo Kunya, taw- Dihit kayo ang signal manggod diri attorney. Adto ka sa ibabaw nga bahin, dili sa ground zero kay kun ari ka sa ground zero, nihit kayo ang signal. So kumutawag minimo sa Messenger. Text lang ko. Motawag minimo sa Para Messenger, makasaka ko pwede sa ra. Yes, para makasaka ko sa ibabaw. I-text ko daan ninyo. Sige. Ato lang siguro kanon. Pero sige, okay. Sige, salamat kay Konsehal Dave. Balikan ka na magtawag karon totod. Yes, attorney. Salamat kayo. Motawag minimo sa Messenger, okay. Okay, attorney. Okay. Atong attack na mahigala sa 9:04 na sa atong pamanuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Padayon mahigala ang search and rescue operations pagkakaron. Onya doon na mga nanabang no nga ubay-ubay nga mga rescue teams. Apil na ning mga mining companies nga nipadana pod sa ilang mga o sa ilang mahimo dito no nga tabang mga sugiti paminaw kay diyan man kay video mahigala ipakita tong video nimo day nga asa man to imong video nga igo lang ipiapi ang kwan. Nana? Sige ato ipakita karon ha ug unsa ning obserbasyon. Valid ba ning observation sa God sa mga tagtungod? No? Makakita na to ang kini ba tong programa mabati na ba ni o makita ni sa ubang mga kanasuran makakita sa makaingon sila nga yun sa man nila pag pamaagi. Straight to Sa the atong point. balikan may gala karon totoo si Dave Tumulak no sa pagpahigayon sa pag search and rescue operation dito but kining atong complainant diri nakabantay na siya human sa bagyong Tino gyud. In fact si Konsehal Dave Tumulak nakabantay sad siya ani pag human sa bagyo doon na kakulian no. Kanila nang gipost niya mga kailangan kanin di sa may kuan, kanila sa may sapa na dong names. Tanawa ko do. Ngano man nga ngadto man ang basura sa may sapa. Sa laktod makita nimo nga doon na nagyoy kakulian. Kini maong landfill. Wa lang mga higala kini mo ni ilang sapa dito sa Barangay Binaleo. Unya sa Panoypoy ni. Okay, mo ni. Ya ang mga basura ni abot dito sa Panoypoy. Okay, sumo na ni karon nga inyo na ning gikuan ikaw dai imo nang email sa gi-emailan mo diin ara ni. Pag first jud gi-emailan na nako ang DNR sir katong bag-o pa lang na sila ga-start kay Okay. para lagi mo contradict me sa paglabay dira sa basura tungod Oo. sa risgo. Oh. Ni-inspect sila din ha sir sa site pero bisan pa man og nakakita sila og mga lapses. Kay first jud wala jud na siya lay sheet sir. Unya ang tubig nadaot na. Pero approve man gyapon sa ilahang agency ngano mang inana sir. Oo. So naka-public hearing na dito. Wala na naka-public hearing sir unya kung moadto man gani among kapitan sa Panoypoy, lasyon man mi, kuyugan bag taga Mindro, wala ra gyapon. Oo. Kay dili ilang yuta ang gilabayan. Oo. So kini mao ni ang sitwasyon no dito ang mga kigalaan niining maong mga basura in town nga dito na sila sapa. Nya karon ang imong na inoobserbahan dito nga makaingon mo nga na hinay wa kayo makuan kay murag katong bako gipang piapi lang ang mga atop. Actually sir makasabot man jud mi nga Oo. hinay kay kinabuhi sad biya na sa mga Oo, correct. rescuer. Oo. Pero kaming tagtungod sir makahibaw sad mig unsay hinay gid ug unsa sa nang grabe na gid kahinay nga murag wala na lang galihok. Oo. Makasabot man mi nga dili sila mo sungasong jud ngadto kay tungod ilahapon ng kinabuhi na pud sila pamilyang kapaabot. Oo. Pero grabe nang pudang makita na mo sir nga ang backhoe bisag pwede ra mo ito pagpiapi niya ipagamit dito niyang mga nag-standby nga itong mga rescuer ipaguro ito niya kaysa magpiapi-piapi pa siya tumurag ng scrap na hinuon imbis mang rescue og tao. Mo ni ang mga kuan. Mo ni. Oo kana gahapon mga pila ka na siya ka oras dira naglumping-lumping ra din hag scene. So mo ni ang sitwasyon na mga kigalaan no. Okay, standby si Konsehal Dave Tumulak atong nga balikan mga kigalaan. Dasto nga linya mga sukitig paminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Yes, Konsehal Dave, back to you, Konsehal. May buntag pagbalik ni mo, Kons. Yes, may buntag, Attorney Rufil. May buntag pagbalik sa mga tigpapinaw. So, sa pagkakaroon, considering nga naananing mga nitabang na to, nga uban pa nga mga rescuers, tanaw nimo mas mapaspas ron ang atong pagpahigayon og search and rescue operation na Konsehal? Yes, mo na itong gipaningkamot, Attorney Rufil. No? Makita man mo diri sa video karon.
Mm. Mao ni ang ato ang ipakita ninyo kining unsa ka taas ang naundok sa basura. Mm. O diya, katong gipicturan sa ato ang kapulisan tinuod mura mag risky kayo kining sa right part, Mm. right portion kini makita man na nimo attorney Oo. mo sitwasyon kaning tangkis tubig ya ang basura naa sa ibabaw natabon gyud sa ilahang edipisyo. Mm. No? O diya kini na lang makita nimo nga atop ana siya. Mm. Yang atong mga rescuers tuwa ka nang makita nimo sa I don't know makita pa na nimo kining mga tao na to aron sa pag-retrieve atong duha ka buok mo na siya nga portion Attorney Rapil. Pero sa pagkakaroon atong lista, doon na pa 35 kabuok na tuwa pa sa sulod, konsyal? No, minus atong nakuha na to. Minus atong nakuha. Nakakuha ta kagabi bahog og 3 plus kini karong duha. Mhm. Nagikuha na to ron. So naagi po yung mga 30 kapin nga tuwa sa sulod. Yes, napagihapon attorney. Base na sa record sa HR, Mm. kay duha man gud ni kining Prime Solution o kining Gear Tech i-subcon nila kining Gear Tech. Mhm. So duha ni upat ni adto ang sa Gear Tech, upat o unom sa Gear Tech di asa diri apil sa mga biktima sa Bintaon. Mm. Konsyal, natong sa una after gyud sa bagyong Tino, di ba naka-observe ka, ikaw may nakasakay itong chopper, naka-observe man ka sa kabukiran din ha. Doon na kina-obserbaran aning maong Binalew landfill, murag usa ni si mo na-obserbaran nga pagtan-aw mo sa kabukiran doon ay daghang mga landslide, doon ay mga pahak. Pero unsa may imong tan-aw niining maong basurahan kani adto pa? Mao gini si attorney. Wagi ko masayop sa ko ang pagpahibaw. Wagi pahibaw dahil nato ang management nga risky kaayo kay ang tubig uwan i-subside aning mga basura ni sud pa. Mm. So di mo makita diri sa outer layer gumikan kay init man mura siya uga. Pero Mm. ang tunga-tunga ini basa gid siya. Kadi sad madali-dali pag uga gumikan kay naaman sa ilawom. Mm. So mao ni ang sitwasyon karon attorney. Risgo kayo kita ka ani nga ay bakho silbing iyang gibangilan ang beam Mm. para sayon nga makasud ang ato ang mga rescuers kini mga heavy equipment uban iligingon sa ato ang mga rescuers nga naay signs of life pero tan-awon pag maayo Attorney Rufil Mm. kay kung magpataka po ang ato ang bakho o pasaka aning mga beams pasen unyag naa niya mo bigay simbako niya hinuon kato nga naa sa ilawom mamiligro po sila wala Mm-mm. na full jud kayo careful jud kayo. Oo. Now, kadtong imong naobserbahan kani adto napadangat sa management, napadangat wala mo aksyon ang management adto panahon na sa dayong imong gipahibaw nga dunay kakulian o dunay problema na kini imong basura? Wa gyud kaingon kong wa gyud kay wa sad sila mo response sa ato ang pahibaw kanya mao na gini nahitabo na gini noon. Mm. Ang DENR wa pod maka detect ano ba sa regular nga inspection ani Consal Dave nga considering after sa Tino ikaw ganin inspect man ni kas kabukiran, how much more ato mga taga DENR? Yes, mao sad pa na attorney. No? Karon lang buntag na sila gisend nato nga ilahang report kalabot dire. Wa pa gid nako hingpit nga mabasa ang ilahang report. Ako sa nagi-forward sa ngadto sa atong mayor before nato ikapahibaw ngadto sa publiko. Na imo na mo na hinabi ang manager karon sa landfill? Diyan na makita na nako diri si Kevin, si Kevin dire. Mm. So unsa may pasalig ni Kevin aning nga sitwasyon na karon ngadto sa mga trabahante o ngadto sa mga tagtungod? Ilang yung gipaningkamutan attorney, naagid nila ang gihatag gid ang full support kay para nila importante sad kayo nga makuha gyud ang ilang mga empleyado. O bitaw tong ang ilahas ng mga empleyado nga nakuha ilag yung gida sa mga pribado nga hospital o diya ang ilahas ng serbisyo pod para sa katong mga nakabsat in town sa kinabuhi ilag yung gibutang sa usa ka disente nga funeral parlor kay inikuha man gud ani attorney sa mga casualties na-deform na ni siya attorney. Mm. Kaya kinahanglan gyud nga presentable sad nga ikapakita pagbalik ngadto sa pamilya. Hinungdan nga ang full support sa Prime
ila yung gihatag kay mao man ay instruction sa ato ang mayor nga ihatag yun sa Prime ang tanan nga mga full support ngadto sa mga rescuers ngadto sa pamilya sa mga biktima. Tinuod ba nga? Nakita nimo? Oo. Oh, kana nakita nimo dunay heavy equipment nga nipadung dito sa lugar sa Oo. Kuwa. Ngay mo makita. Di abante na siya attorney ug makita sa nimo nga naa say mga higot para na ilan ang ipasaka Mm. ang kanang metal mao na ang sitwasyon. Pasensya nga dili ko makaadtos dool kay kinirang lugar diri ang dunay signal attorney. Ug Challenge kuha kay pa dito signal. sa ground, challenge pug kaayo ang signal. Oo. Kaya pait kay ba? Oo, lisod kaayo ang signal. So ongoing na ni karon. Human na to mag-istorya ta adto na ko ang lugar attorney. Doon na ba yung mga gipang bangil diha karon nga mga bakho or mga crane baka aron nga mapaspas ba nya bangilan daan para dili madelikado tong subos? Yes, mao ni siya attorney. Mao ni ang gibuhat sa pagkakaron. Mao ni ang Hmm. ilang gibuhat karon. Ilan ang gi-clear daan ang ibabaw. Kay di man pwede ang ato ang mga rescuers mupatong dito sa ibabaw. Mm. Nag-anticipate man gud ta og kinabuhi nga naa pa sa sulod. Oo. Nga dikit pwede nga imo yung bugatan og maayo ang ibabaw kay naa pay basura plus mga tao pasad nga mo kat-kat gihingpit na tong gibawalan kung mahimo mangita-gitag mga lugar. Lisod gyud kaayo. Between life and death sadly sa ato ang mga rescuers. Ang ilahang pag-rescue ug mapasalamaton lang ta nga naa in town sila nga mitabang. Wa ba makamention nimo si Kevin? Sabay palido aning Kevin ilang manager? Kevin Xiao. Kevin Xiao. Asa man ni foreigner ni or Pinoy ra ni? Dili Pinoy ra ni siya. Attorney Pinoy. Wa ba sa makamention nga ang lang naandan ni kuno diha Consal Dave, ang trabaho ko to sa alas 3 sa hapon. Apan gipa-extend sila atong panahon na. Yes, ako nang ipapangutana attorney. Ako nang ipangutana niya karon. Oo. Kay mo ni ang kuan pod sa atong mga reklamante nga di adali. Pero at least basin with your presence diha Consal Dave basig mapangitag pamaagi nga mas mapaspas pa ang atong pagpahigayon sa Yes. search and rescue operation. Yes, mao ginay ato ang gipaningkamot attorney nga mapaspasan gyud nato. Ikakuha na magudron, ikaduha ka adlaw ba mao kung ikaduha og tunga nga adlaw. Kay kita pod nahibaw pod ta sa gibati pod sa pamilya. Labaw na sa ning mga rescuers nga niya dinhi nga gusto pod sila nga makuha gid tanan. Mao ginay aim sa ato ang mga rescuers nga makuha ang tanan. Kay maoro na ilang kalipay nga mabalik ngadto sa ilang pamilya ang mga lawas kung unsa man ugaling. Kay kuan man guni, perting kuan kasabot sa ta sa mga biktima, kasabot sa ta sa mga tagtungod. In fact, nabot sila diri. Sa pikas bahin Consal Dave, pwede po siguro mapaabot nimo sa management nga matiman sa ning mga tagtungod kay tuwa. Di man ko yung mga pictures diri na ay tent nga gibutang din ha. Kagabi gani wa na sa suga, bisag suga na lang. Sila ra may nagbutang-butang dito og sa ilang kuan dito nga makahayag-hayag nila in town samtang nagpaabot sila dito sa area. Konsyal? Yes, ato nang buhaton attorney no. Kita gani nagpabutang og tent kagahapon. Unya ato nang pabutangan og suga. Kita sa ni suggest pod sa management nga butangan gyud mga pagkaon, unya kahatagan sila og information unsa na status. Unya ang management pod ato sang hangyoon nga from time to time moadto sila sa mga pamilya para naman lang sad nga makahibaw ang pamilya og unsa na sitwasyon diri karon sa ground zero. Kaya nag-focus ta sa search and retrieval ni mga tungura, sila na unta ang management may moatubang sa pamilya. Dapat lang kay ang tent la dito gipabutang to ninyo sa city government unya di amay mga pictures gyud dito sa nang ligdas in town sa tent nagbanig og karton wa gyud gani bisag suga unya wa gyud gani bisag tubig na lang tuwa dito in town sa mga snacks or tubig wa gyud. So basig masultian to ang management. Ato nang ipabutang nila attorney akong sultian diri karon si Kevin. Tinuod nga si Enrique Rason maoy tag-iya ining maong landfill. Yes, tinuod na sa Prime. Kining sa kwan, kining Girtek, kinsa tag-iya ani. Wa sad ko makahibaw attorney. Ay, attorney, dunay info nga atong nadawat karon lang padung diri si Senator Amy Marcos. Aha, okay. Sige, aron nga kuan basig unsa pay. Senator Amy Marcos attorney padung diri. Sige, okay.
O sige, Consul Dave, salamat kayo sa paghatag panahon nato sa DYHP o sa IFM. Salamat kayo, attorney, o may buntag natin tanan. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Atong takna may gala sa 9:22 na sa atong uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Atong point. nga balikan mahigala karon nga tataod si kasamang Jean Gallardo tuwa sa area mga sugid tig paminaw. So kini ang ato nabati ang side po nila dito no ni Consul Dave Tumulak. Pagitaan nat amo lang i-follow up ni Dugang ha. Matag karon og unya nga mahatagag ka paspas ang atong sitwasyon dito. Ang imong ate dai mo to inyong katapusang istorya pagkabuntag nakakita istorya pa mo pagkabuntag? Sa January 8? Nakadungog ra ko niya nga nananghid ni Papa nga maadto na siya kay tagdugay man jud kumubangon niya ulgikan na siya sa human. Wala ra ka nakadungog nga unsa may mga tugon wala ra. Wala. Pero last jud niyang chat nako. Attorney no ni ana ra siya na okay daw amping ayo-ayo daw mis nagkuyog man mis akong pag-umangkon iyang anak. Iya yung last chat na mo ayo-ayo mo amping. O jud na yung last chat na ako. Silan. Okay, ang imong mama day. Sige, bailo sa mo sa kanang kamay lang. Ako sa unahon ni siya. Ang imong igsuon sa may kitapusan yung istorya. Sa tinudanay, sir, wadyo mi naka-istorya kay sayo sa kumamata mo hatod ko sa ako ang estudyante sa eskwelahan nakatuog ko pero yang asawa anang pagbibi sa buntag kay na sa dito sa sa Litmon bahaan man so ang yang motor na adiri sa poblasyon so magpahatod sa siyang asawa may say bi kanang ihatod ko bi ana siya mihangyo siya mo otoy last jud kuno wala jud mi nakakuan kay mga Martis nagsungugay pamanggod na sila god mga Merkulis nagkuan otoy kuan nila ana koy kuan Ang imong mama day naman mo sa usa ka balay uban mo sa mama no? Oh, nag-uban mi sa akong mama sa usa ka. Pila man mo balay. kubog igsuon? 3. Tulo. So kamo tanan pamilya na mo sa usa ka balay. Oh, Ikaw ikapila man kang anak? kaduha. Ikaduha. So unsa mang orasan nagikan ang mama adtong January 8? Mga alas 7 kapin man to kay ang ihang in kay alas 7 hapit naman mo alas 8 yang in ato niya. Before siya nilakaw nananghid siya nako ningon siya nako nga day ang imong manghuda ati man na sa pag-eskwela niya ikaw may eskwela sad ka na anak ko nga uma mo eskwela ko nga pag-amping niya ha niya mauro jud toy. Las ning gingon ako. Nga pag uli na ko gikan sa eskwelahan, nga na siya, nga na kong classmate nga. Mik, ang primary school nung nahunag. Nga na ko, pag sure dito ba nagtrabaho akong mama? Nga mo to. Pag uli na ko sa moa, wala man akong mama, mo to, nangulo ba ako? Huwag ko ikaon, diretso ko sa trabahoan nila. Mo to akong nadunggan sa agaw ni mama nga. Si mama ko nung natabunan. Ako kadawat. Unsa naman kang graduha? Grade 10 ka? Dara ka nag-eskwela sa Panoy Poy? Kabangahan. Kabangahan? Sus, Ginoo ko. Ako rabi ay lang pag-asa. Ay akong kuya. Dili naman guro nakapasar. Ako rabi lang gisaligan tanan. Naman kamot kong maayo para nila. Sus, Ginoo ko. Sige lang, ato lang ko nun. Ay, mo mama, sabay ang trabaho na dito. Manilhig nga. Padung naman doon sila out ato niya. Inig-out nila. Anto sila sa building magtapok tanan. Kay para mubayo sila para mo-out na sila. Okay, baby tricks man. Oo. Mauna to nga. Wa sila kahibaw nga mahunag di ay. Mahulgan sila mga basura. Sus, Ginoo ko. So, mo na yung mga kagilaan, ha? Dili malalim ning mao sitwasyon. I hope nga makwanto kay atong concern niya mapaspas ang ilang pagpahigayon sa search and rescue operation. Ato lang follow upon matagkaron og unya si Consul Dave Tumulak kay sila may nagkuyog dito sa mga rescuers. Unya topon may reporter dito. Akong ipa-observe dito niya mapahimuon na mag-report og unsay daga na kay basig
naanam ko ni nangabot pangaduga nga mga rescue team tan-aw na to ug unsay mahimo na to ani ha. Regarding sa sir ka ng mga basura nga nanahili sa mga sir